Guys, ngape na rin, ngape kay dang relax. Ay, kape ako ya. Okay kayo. Doon yung sapa. Mga guys, kape with stars of bread. Okay lang tubig yung mga guys. Ay, sapa ko rin. Sa lugar natin rin. Yun mga guys, kami dire sa area ng Balo ay tinaw lang sapa. Kami lang sapa. Sapa. Okay kayo. Yun mga guys, mga kabro no. So nagpalupad na buta sa ato ang drone diri kay nindot kayo ang spot diri mga guys. Mo ni siya baga kayo ang iyahang pags. So voice over lang tani mga guys kay para dili ta ma-copyright. Sayang manggod og mga copyright sayang atong hinaguan nga content mga guys. So wala ni edit ni para makita ninyo ang say kay dagan na mo dire. So ni sakay na ta mga guys no. O dire ni sa Talaingob nadulong dito sa San Fernando Bukidnon. O ni siya mga guys. So palarga na ta mga guys no. So ato lang ay pasunod ato ang drone. So mo ni siyang makita nimo nga area. Nindot kayo ang iyang spot dire mga guys, kining ilahang bukid. Ang hadlok lang dire kung naay landslide, kung gusto nga ulan o mag-ulan, di lang ta kumpiyansa dire mga guys no. So under construction pa mo din napita ilang ibutangan nilag harang ang bukid. So makita na to dire ang kanindot sa ilahang karsada, simentado na siya mga guys. So padayon ta dire sa unahan ari mga guys, padayon ta dire. Mumana siya ang ato ang agi-agian dire mga guys. Nindot man ang karsada, dili man harap road. Simentado na siya. Actually bag-o na ning gipagian, alternate road ni siya gikan sa Tagum padong dito sa Bukidnon tawan yung mga guys. Ang kanindot na dito ang pags sa kilid sa mga bundok mga guys. So nindot gyud dire, buntag ni sayo ang ato ang pagbiyahe. So nakakuha ta og drone shot kay makita naman ang iyahang lugar. Kay ngadlawon mi ani o nang diring napita naabtan nami og landag. So makita na nato ang unsa kanindot diri mga guys. So kini mga guys nindot kayo ang kahoy hilo ang iyang mga buwak o mao gina iyang dahon. Nindot kini siya guys, mura kag nasa Korea you know. Buhi na po diri nga mga kahoy day, mga klase nga kahoy nga nindot ang iyang mga kulor sa bulak ba to o sa dahon, wala ko masayop mga guys. Padayon ta sa unahan. Mo ni siya ang kanindot diri. Wala ko ka malo diri kung unsa nini lugar sa mura kong nundaman murag sa San Fernando Bukidnon ni siya mga guys, mga kabro, mga followers. So mga nato na siyang ipasundan agi ta og gamayng tulay, gamay ra nga hanggagas nga tubig mga guys no. Wala ni edit mga guys para makita gyud ninyo kabuhuan ini nga pag sunod niya ako ang drone. So nakalugar mga tao palupad mo na nga ito na siya nga pasundon.
So ako na siyang gipahabog para dili pod masangit sa wire. Pero may problema ang mga kahoy ni mga guys, kay gini ako ang drone na ni siya sensor sa mga obstacle. So kusa ni siyang umiwas sa mga puno mga guys. So medyo nakulbaan po gani, kay first time po nako ni ingani nga gipasunod nako sa sakyanan ng ako ang drone, no, para makita po ninyo sa kanindot diri ang area gyud. So padayon lang kita sa unahan mga guys. Nindot gyud diri dapita kung kamo wala pa makaagi. Basta maayo lang ang timpo og panahon, wala lay ulan, pili lang mo diri moagi padung dito sa Bukidnon. Lagbas ni siya sa Valencia mga guys, kung gikan mo sa Tagum. Di lang iputa ko piyansa o gabi na gyud diri mo biyahe, kay medyo mingaw gyud po diri kay bukid naman, pero kami ani kadlawon namin ni biyahe, so diri minaadtan og landag na. So mao to ni padayon ta sa unahan. Naghandag makita diri mga nindot pa nga spot diri mga guys. Kuliko pod ang dalan mo na nga hinahinay lang sa among dagan para joyride lang, relaksa sa lang. Ay sa tong pag starting pa namo gikan pagsulod ani medyo builo-builo para dili pod mabitin sa amo ang lakaw. Kay paadtong mi Cagayan ani mga guys mo nang diri mi nagaagi. So man ang spot diri mga guys, liko-liko ang iyang mga kasada diri. Napo kay makita ang mga ubang mga tanom diri sama sa mga panlakata. Napo diri ang mga dagko nga mga basak mga guys, napo sila diri ang ilahang mga tanom. So mao na no, voice over lang ta, dili lang ta mag fans og sounds, background og sounds para dili ta makapirat. So diri no, makita nato nga nagpags na. So ato ang drone ani nagsignal na siya og low possibility ang ihang gimbal. So medyo nahibilin ako ang drone, pero akong gipasunod lang gihapon ni siya mga kabro para di siya mahibilin. So aksyon taghunong pero ato lagi po nang gipasunod. So padayon ta sa unahan mga kabro. So makita na nato ang gapags na ang area. So kung ngani nga pags, may posibilidad na ang drone nato ma-low possibility siya nang pwede na ako ni ipadayon, pero ako na siyang bus-busa gamay para dili kayo siya habog pod kay gapagsman. Uni siya mga guys, napakita nimo ang basakan, medyo naulaw-ulahi gud ta kay dili na makita niya ang iyang gisunod kay tungod sa nagpags na. So padayon lang gyud sa anahan, wala na ako kabalon sa nini nga bariha ug asa nini nga sakop. Basta akong nabalan nga murag nisulod nami og San Fernando ani mga guys. So tara padayon gyapon ta sa anahan atong drone, no. Mura og ni hunong siya kay naglugos ta og control. So padayon lang gyapon ko ani mga guys pagsunod. Ako na lang siya ning manual para lang makasunod siya. Nalipat na magud siya ani kay tungod sa pags sa baga ang pags diri mga guys. So natin nakita nga sa padre nga medyo wa pa tubig o mag-ulan siguro baha po na siya mga guys. So ani kanindot ang ilang dalan diri sa Mindado ug di pod kayo traffic diri mo nang nindot gyud diri agian kung nalang sa maayong tempo nga panahon. Ay napo kay magian diri nga grabe pod ka landslide. Ug napoy kalsada diri nga ang baha daha gyud sa tunga sa kalsada magagi. So delikado gyud og magulan mo na. Kung magulan likay na lang mo agi diri para iwas disgrasya og wa pa ta kabalo sa panahon yun. Hindi lang ta pa sa tuga-tuga kung kabalo ta nga maod gyud ang panahon kung diri kita moagi. Masipti yun moagi diri kanang nindot niya ng panahon sama ni wala siya ulan. Naabot sila yung mga lubi diri mga guys, pero di ibod kayo tanto kadaghan ang ilang mga lubi diri nga tanom. So
So mao ni siya mga guys, naghinay-hinay ta kay nagkontrol pa ko sa ako ang drone. So nagsugod na ako og manual ani kay aron mapasunod nato og makuan gyapon ang kanindot po diri mga guys ang iyang area. So mo ni nga mga kakahuyan. So nagkabang-buang pa ko unsaon ako siya pag control kay siyempre dili man nato na makita ang mga to ang drone mga guys kay naman ta sa sakyanan. So sa monitor na ko nagtan-aw ani ako ang drone nga gipasunod. So diri mga guys no, na-spot diri nga basak og suba mga guys. Medyo patag lang ilang suba diri. Delikado ni og kusugay ang ulan, mag-overflow ilang sapa. Mag-cause na siya og baha. Ano siya ang kanindot mga guys. Ang ilahang sapa. Naghag sanga-sanga na ilang mga sapa mga guys oh. Okay, nindot gid diri nga spot diri mga guys. So tuara ta. Medyo naulahay na gyud akong drone pero akong ipangkamutan nga mapadali siya no. O manual ba ana. Dayon nga punta sa anahan mga kabro. Nindot gid diri napita. Makabalik na ba ta diri pohon kung tagaan ta sa maayong higayon nga makasuroy na po diri. Pero wala pa tayo sure nga makabalik kay kini nga pangahitabo wala gidamha nga nakaagi ko diri napita. Wala sa pagtulog ini marang nasa San Francisco nga area na ni mga guys. Padayon ka pa ta og sunod sa ato ang drone no. Medyo nahulahi lang siya. Ito na lang yung manual ni. O diri ang pinakabaga nga pags mga guys. Kana siya nga spot baga kayong pags dira. O. So mao na siya mga guys. Medyo dili pa nako kayo makontrol ako ang drone kay first time patani nga ingani nga sitwasyon nga nagpasunod ta sa tuang drone. So ingani kabaga ang pags nga atong nagian diri no. So gipadayon na gyapon ako og manual ang ako ang drone. So manual na gini wala na ako ni siya gipa active track ang ato ang drone kay marag delikado man gud sa pags mo signal siya og low possibility ato ang drone. Hindi na niya kayo makita ang iyang active track. So siya nindot gud siya mga kabro. So man siya ang kabasakan. Kita nimo ang kanindot gud sa ilahang dalan pod sa kalsada. Tungod kay na develop na gid lang ring area diri. So, ni siya mga kabro, no? So, padayon nga panda sa unahan. So, diri nga spot, medyo lubat na gini ako ang drone, ani. So, nihanyo na ko, ani, nga muhunong na kay para ako nang ipabalik ang drone. Kung dili na ko ni makancel ang iyang return to home, kung asa ni siya naglupa didto na siya mobalik. Medyo layo na baya to mo ang ginikanan sa paglupad ani. Mo to kining drone ni hunong na ning home return ni siya mga kabro. So ako na lang siyang na-cancel og dali. So gipa-manual ako na lang gipatugpad ri mga kabro. So sayang kayo kay wala kay ko nakaandam sa ako ang battery sa ako ang sayang magod wala na ko ma-charge ang battery. Ang isa ka battery mao lang to na ay sulod. Ug daghang salamat mga kabro. Bye bye.